sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo o makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Ang angay kuno natong buhaton sa diha nga naa si Kristo sa atong kinabuhi, siya naghari sa atong kinabuhi. Sumala pa sa Biblia, makahimo kamo sa kabubuton sa Dios o kanunay makabuhat butang nga makapahimuot sa Ginoo. Magmadbungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat o magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Amen. Sa diha nga naa si Kristo mo naghari sa matag usa nato kay ato siya gidawat uban ang mga pulong. Sumala pa sa Biblia, yung patot pa kanunay nga makamay pahimuota sa Ginoo. Ini nga atong gibuhat karon. Usa ni nga makalipay sa Dios sumala pa sa Biblia. Ana atong isoro. Salamat sa Ginoo nga natong isoro malapas sa Biblia. Kung ang atong gibuhat nagsuon makapahimaya sa Ginoo. Amen. Kini nga atong gibuhat nga pagsimba dili ni tawhanon nga batasan kiniya kun dili kabubuton ni sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao na nga kung si Kristo mao'y maghari sa atong kinabuhi, siya na ang atong gidawat apan sa tanang mituo kaniya, sa tanang midawat kaniya, naghimo siya kagahom nga mahimo tag anak sa Dios. Kung si Kristo na naa sa atong kinabuhi, sumala pa sa Galacia kapitulo 2 versikulo 20, basahon na to ang isgutan diri. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa, dili na ako ang nabuhi, kung dili si Kristo ang alia kanako. No? Amen. Iyon si Apostol Pablo sa iyang panahon, nga wala pa siya mahimong Kristohanon, wala pa siya mahimong alagad sa Dios. Ang iyang kinabuhi kaniadto usa siya ka notorious, dili maayo nga tawo, padungon, no? Apan sa diha nga gidawat niya si Kristo, naasunod sa iyang kinabuhi, no? O ang pulong sa atong Ginoong Dios, matod pa niya, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo nga ania kanako. Amen. Kanong makahimo man ta sa mga butang nga makalipay sa Dios? Sama sa atong gibuhat karon sa pagsimba, no? Wa ta magdahong nga nganong makaabot ko sa simbahan. Dili na buhat nimo. Matod pa sa Biblia, ingon sa si Kristo, busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo nga ania kanako. Unsa gibuhat ni Kristo nato? Sumala pa sa balaan nga kasulatan dili ta sa 2 Corinto 2 versikulo 14. Ingon siya diri nagsaw, no? Salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang nagiya nato. Ang Dios diay nga atong gilagaran mao'y nagtimon nato nganong nagkasimba ta, nganong nagbuhat ta sa kabuton sa Ginoo. Kun dili ang Kristo nga naa sa sulod nato mao nay nagdominar nato. Dili ta sa atong kaugalingon. Kay kun sa atong kaugalingon di ta ganahan simba, no? Kay kung sa atong kaugalingon na pagbati, di ta ganahan ini mabutang sama ni ini, no? Pero si Kristo ang naa sa sulod nato, sumala pa sa balaan nga kasulatan, mauna nga si Kristo maoy magiya kanang ingon sa Biblia, apan salamat sa Dios nga diha kuno sa atong pagkahiusa kang Kristo, gigiyahan ka ni Kristo. Nganong makaabot man ka sa simbahan, nga dili pa nimo gusto, nganong nakahimo man ka sa butang nga gibuhat sa panagkatigom. Tungod kay ang Dios mo naglihok sa atong kasing-kasing. No? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao na nga dili atong kapanahunan karon daghang tao ang nahimong Kristohanon. Basahon na to ang Daniel kapitulo 12. Dinita sa Daniel kapitulo 12 versikulo 10. Basahon na to ang sulat ni Daniel. No? Dini sa 12 versikulo 10. Ingon diri daghan ang nagputli sa ilang kaugalingon o naghimo silang hinlo. No? Ganong nahimo mang mga nahinluan na. Nahimo ng putli. Daghan kuno. Daghan na usab. No? Tungod kay ilang gipahari si Ginoong Jesucristo sa matag usa nga kinabuhi. No? Muna daghan na bunagin. Daghan na bago ang kinabuhi. Iyon, padre nagso, no? Dili makasabot ni ini ang mga dautan o nagpadayon sila sa ilang pagkadautan apan ang mga maalamon makasabot, no? Sa gibuhat na to karon dili magsabtani sa mga tao nga wala mga lagad sa Ginoo.
Ngunon, kay atong gibuhat sumala pa ang ilang pagtuo sa atong gibuhat karon matud pa sa unang Korinto 1. Bersikulo 18. Ingon ang Biblia maigso, no? Kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan ka natong giluwas gahom kini sa Ginoo, no? Mo nga daghang mga tao nga dili kasabot sa atong gibuhat karon. Nagsimba man na sila kanang labi na mag-praise and worship ta. Hugyaw managdahig, muratag makaayos lang nga buang man na sila diha, no? Dili masabtan ang atong gibuhat karon, no? Ila pagsimba naglukso-lukso, nagsayaw-sayaw, no? Dili makasabot ang mga tao nga wala magtuo sa atong Ginoo si Kristo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao nga usa ka butangan ang gibuhat sa mga alagad sa Dios matud pa sa 14:22 sa bumat, ilang gilig-on ang mga magtotoo, gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Mo ni giingon ni Apostol Pablo sa diha nga atong gidawat si Kristo. Si Kristo karon man naghari sa pag-usa natong kasing-kasing. Siya na nagbuot nato, siya nagiya. Iyon ri ilang gilig-on ang mga magtotoo, gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Mingon sila, kinahanglan nga moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingarian sa Dios. Dili ni pahayahay ang atong gibuhat, no? Nagsakripisyo din ta, no? Kamo, di kami sa initaw, abot ni diri. Kamo, nangamot mo diri, no?